Karon ania ang laing sumpay ning sugilanon, ang babaying nakapula. Anak Stacy! Hain ka ba yun, anak? Nganong nagbauan ka man? Dili, tingog yun ka to sa akong anak ka naghilak. Stacy, anak! Niagyo dito ang maong tingog. Sandun ko ang maong tingog. Huna, sa kina ako nakita. Pulang lobo. Ug ang pulang lobo, paingon sa luyong bahay ni ning maong bay. Stacy! Si Stacy nga akong anak. Totoo na dito siya. May dagan siya dito sa luyong bahin. Dili, mag-unsa man siya dito. Stacy, anak! Huwat ako! May dagan siya nga sa likod. Sundan ko siya. Stacy! Dili. Iyang gikoptan ang pulang lobo. Kung nagtalikod siya. Anak! O sabay nahitabo nimo? Ikaw ba ka na? Giunsang lahi naman ang imong sinina. Nagbistida kag buwa nga sinina og taas ang imong buhok. O sa nahitabo nimo? Nganong nakasuot ka maglubos buwa og taas naman ang imong buhok? Nganong ka ba ha? Anak Stacy! Gikapoy ako. Anak, unsa imong problema? Dili ta dinhi magsulti tungang gabi karon. Ug gunya basa ka kaayo sa uwan. Sud na sabay dito ta magsulti unsay problema nimo ha? Gikapoy ako. Anak, sabay imong gisulti gikapoy na ka. Dali paragod be. Ato bang paragod nako? Anak, Stacy, sabay nahitabo nimo. Nganong luspad man kaayo ka? Ug unsay giingon nimong gikapoy ka na? Sabay problema nimo ha? Dili na ko. Dili na ko. Usay dili ka na ha? Usa na unsa ka man? Paminawa ko. Usa. Pamiya na ka mo din eh. Usa. Kinahanglan na mong mabuya din dapita. Usa. Apan ikaw, kung mubiya ta kinahanglang uban ka na mo. Kinahanglang kita tanan ang mamiya din he. Mamiya na mo. Delikado mo din he. Unsa ba nagipanulti nimo? Tungod kay Patyon ta niya. Patyon mo niya. Usa biya na mo din he. Biya na. Usa. Biya na mo. Stacy. Biya na mo. Regar! Rolinda, unsay nitabo nimo? Regar, ang babaeng nakapula! Ang babaeng nakapula! Unsay babaeng nakapula? Kahil ang sayang itsura! Mamahawa na kita din eh! Mamiya na kita din eh, Regar! Rolinda! Rolinda! Si Rolinda! Midagan siya! Sutol ko siya! Rolinda! Mamiya na kita din eh. Mamatay ko kung magpabiling ta din dapita. Asyalan, ma'am. Mamiya na kita din eh. Kinahanglan nga magapahawa na kita din ning dapita. Dili na kini maayo ning lugar. Kinahanglan nga makabiya na gyud kita din eh. Oo siya. Mamiya na ta. Mamiya na kita din eh. Una pa nga dunay dili maayong mahitabo nato. Pero Rolinda, kung dili ka mubiya din Rigor, dinhi ka lang. Basta ako, mubiya yun ko din Marulinda, kinahanglan nga makalaya sa kita din Tungod kay niya ang babaeng nakapula. Og dili siya mohunong sa pagpanghilabot na to din hangtod nga magpabilin kita ning baya. Musa manghipos na ta. Rolinda! Unya, kumusta man ang imong hunahuna diri sa Finchon House? Nga itong gibalinan karon. Doon na kalinaw ang akong hunahuna. Unya labaw sa tanan. Wa na makasunod nato ang daotang espiritu. Ang babaeng nakapula.
Kinsa man yun ka siya. Nganong gisamok pang yun tanyag maayo. May gani, kay wa siya makasunod din sa pension house. Ungsod sa pipila ka mga adlaw nang ni anata din sa pension house. Wa na tay makatingan-an nga namatikdan, dili sama ni atong baya. Nagtuo ko ma, nga ang babaeng nakapula, dito siya mamatay sa maong yang kaugalingong bay. Unsa? Maong mubalik ko dito. Unsa imong ipasabot, Stacy? Delikado na ditong dapita. Di na ta mamalik dito. Gani ning biya naman ta dito ano mo balik ka pa man yun. Kay mag-imbestiga ko ma. Unsa? Kinahanglan nga maimbestigahan na to. Kung unsa nahitabo sa babaeng nakapula. Kung kinsa siya. Kung buhi pa ba siya o patay na. Stacy, busa mo balik ko. Ug kinahanglan nga sa akong pagbalik dito. Ako masuta kung unsay ka matuulan ka bahin niya itong bayana. Unsay sunod nga mahitabo. Sunda ang naghinapos nga mga sumpay ning sugilanon ang babaeng nakapula. Tagsulat Ace Chavez. Gidalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Ang babaeng nakapula.